Human sa national ug local elections niadtong Mayo 2022, gisunod dayon ang barangay ug sangguniang kabataan elections pagkasunod tuig o gihimo kini sa katapusang Lunes sa bulan sa Oktubre kini subay sa balaod ug nahimong bibo ang opisina sa COMELEC pagtungtong sa bulan sa Oktubre 2023. Hilabi na nga gihatagan lang og ubos nga panahon filing sa COC ug pagpangampanya. Disyembre 20, 2020 unta ang schedule sa piniliay sa barangay apan tungod sa balaod nga giduso niadtong tuig 2019 nga kanselahon ang barangay ug SK elections, wala kini madayon og himuon na lang pag-abot sa Oktubre 2022 apan gikansela na sab og giduso na sab unta pinaagi sa balaod ang pagkansela sa 2023 barangay ug SK elections apan nagdeklara ang Supreme Court nga unconstitutional na kini mao nga nadayon ang piniliay. Imbis nga magserbisyo og tulo ka tuig ang mga midaog ubos sa balaod, nakaltasan ang panahon sa mga midaog kay tuig 2025 aduna na say barangay ug SK elections. 42,001 ka mga barangay kapitan nga incumbent ug bag-ong napili ang milingkod sugod diadtong Nobyembre 30 susama sab sa napiling SK's chairperson. Sa Davao City, daghang ilado, incumbent ug dapig sa administrasyon ang nahulipan. Sama nila Kapitan Edgar Ibuyan Sr. or Sisyo Ungab, Ralph Abella ang nahulipan. Pero aduna say incumbent ang nagpabilin sa pwesto. Gikonsidera sa Davao City Police Office nga malinawon ang milabay nga barangay ug SK elections. Pero ang Police Regional Office 11 nakatala og pagpatay sa bag-ong napiling opisyal sa barangay. Si Kapitan Paul Albert Sakian sa barangay Dato Abdul Dadya sa Panabos City ang gipusil patay sa armadong nakamotorsiklo niadtong Nobyembre 7, 2023 sa hapon. Sakay ang biktima sa iyang kotse ug mopauli na unta sa ilang balay apan gipusil kini sa makadaghang higayon. Samtang gipusil sab ang ex-army nga negosyante sa barangay Sawata, San Isidro, Davao del Norte sa wala mailhing armado. Ang biktima giila nga si J. Glenn de la Rama nga bag-o lang midaog pagka barangay kagawad sa Sawata. Wala pay matudlong suspitsado ang kapulisan sa duha ka mga insidente. Gawa sa Davao Region, aduna say pagpamatay sa mga bag-ong barangay officials sa ubang lugar sa Mindanao. Mao nga gilantaw na nga sa sunod nga piniliay sa barangay sa tuig 2025, mas init pa kini og kinahanglang bantayan sa mga otoridad.